Hi, maayong adlaw mga kayamid. Ani atakaron dinhi sa Bantayan Bay, Cordova, Cebu. Actually dugay na ni siya nga video no nga kanang na-record pero karon lang din siya na-upload kay busy man. So mari siya guys, kuyog nako ako ang manghod ug iyang mga junakis ug iyang banana na nakay mi og pampot padong sa floating cottages. Alright. Nya, perti taw lingawas mga bata kay first time nila nakasakay og pamboat. Nya mao lagi kay dagat man di perting lipaya aptik pas tanang aptik. So mao ni siya ang lugar diri sa Bantayan Bay, Cordova. Daghan kay mga cottages no. Naglaray ni siya diri nya. Karong kaning mga lawan ni kay padung ni siya mutaob. So mao ni siya nga pamboat ni kay dito madaglakaw iperti maday atong kalayuan mura maday tuog kanang magmaraton may og mangagay mi aning kadagatan nya mo ni siya kaning daghang mga mangroves nya daghan kay siya tao diri sa unsa adlaw daghan kay siya tao diri lapita no nya mo ni siya nga nangarimi diri kay mo lagi mag family outing mi dugay na ning gisabutan nila sa mga manghod nya mo ni nga amo naging i-push kay sa una sige ra taon big drawing ani amuhang mga plano no ni usom ni si drawing nya karon nadayon na jud ni nga mo lagi nadayon na jud so mo ni siya makita diri nga daghan kay mga cottages di perti jud lingawa sa mga bata diri kay makaingon gid sila nga nangadto gid sila og laing lugar nya unsa man ni nga duol ra man sa nisa Mandawi good so one ride ra so mao ni siya nga nagpadung mi kay layo-layo magidi abi magidi nga malakaw ni unya guys kay sa among nangawa na mi aning tungura nangita mi sa kung among inahan ug asa sila dapita nya mo to nakita na mo unto nga nang amo na lang pong gipaduol ang katong nagdrive aning baruto so mo siya guys mga ligo na rumiron so kani nga video kay perti mang samsam na mo ani nalingaw ko nga ako siyang i-reverse pag kuan pag upload nalingaw pod ko unta malingaw pod mo so man siya guys nga nagbanding mi ko akong mga family murag jud dili maglalis no murag jud dili magsinagitay perti ra ban sa baa nya mo ni siya nga mo ni perti gintang lingaw sa mga pag-umangko nung akong manghod mana layat-layat asa po ko layat-layat pag kuanin tungura mura kong nakabuhis tangkal ani mo lagi kay hangol matag dagat bahalag magkaitom basta kay makaligo og dagat kay kana laging panagsara makaligo og dagat kauban ang pamilya nya mo ni sam-sam tamas ginhawa bahalag mga itom iguli kadi iguli murag uling murag ata di na mahitsura mo ni siya mga kiat kayo murag lagi gid og nakabuhis tangkal gid murag mga manok nga kuan kanang nakabuhis kuan ba hiniktan so mo ni siya kaning tungura lawom-lawom na ni mga akong bana-bana 7 feet ay di kay di mami kay baw manglangoy ani hala nag life vest no kay na may free life vest diri sa cottage ni Manang nga amuhang nakuha nga suki nakapabok na mami daan ani 1 month before pa sa among plano so mo to nga duti saum-saum nya kaon-kaon saum-saum kaon-kaon ada muragid og kanang mga kuan nangabasang piso na mo ni akong manghod man ni si Ador na perti yang saum-saum kani siya kay nagsalig ni siya nga kay baw siyang mulangoy hala sige layat nya ako diri tungura si ko video nya layat pog ko nya kaning nasa video karon man ni akong mama may kining langoy ko mama muradig sirena man siya sirena sa Kinatarkan sus di gini siya pakuan-kuan kay laking isla jud ni siya nya man ni ako manghod may kining langoy mura ni siya kuan Shokoy kuan Cordova kalit lagbot ko man kani akong pag-umangko ning usa kani siglet layat hangol mi sa kinig dagat uli pag uli ani mura ginig uling so mo ni siya nga ang uban ako mga igsuon ani nangaon pa man kay hilig mo tog mga kaon no kay di magito kabiya kusina di magito kabiyaan kita gyud hitsura ani unya mo ni siya nga mura di mo video yang aning tungura picture na mi ani mo ni siya kani mga dagwaya sa ang mga kuan mga butandings kuan uslob
Saom na pod ang mga kuan, mga sirena sa asang lugar sa mualbual. Di ba perting lingawa? Bahalag init basta kay langoy-langoy. Murag si Piolo og si Judian. Anasam-sam oy, kupot ng gitas kahoy ani. Mga junaki sa kung usa ka manghod ay mga maldita. Pero mga English paka rab ni mga bata lisod kay ni sila kontrahan. Da pusing-pusing day kay panagsara ni. Hala sige post. Sige 1 2 3. Mao na siya na muna enjoy jud kay sila. Mo na sila kanang kuan photo family. Nya kani mo na akong manghod nga maestro si Titing. Kuyog akong pag-umangkon. Nagkayak mi oy, nagkayak mi diri kay lagi libre. Hala sige, bisag di kay baw, hala sige bugsay. Hanto na kay baw gyud oy. Nakaibaw jud perting lingawa. Wa joy kanang kukuan kanang wa na lingaw. Sige ngisi perting sa baa. Namo na picture kay hapit na may ani manguli. Mo ni picture sa amo kami tanan. Nya nagpicture na pud amo ani mga kuyog ra pud namo. Mga picture sa mga Sinisa family. Hala sige bolhot. Okay, daghang salamat maura to. Thank you for watching. Subscribe mo sa akong channel. Mo ni siya. Salamat.